Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og happy midweek. Ang atong hilisgutan karong Agosto 13 giuluhan og pagbuhat alang sa inila nga mga lalaki og mga babayi. Ang atong teksto makita sa Mateo 9:18-19. Samtang nagsulti siya ngadto kanila, tan-awa, miabot ang usa ka punuan ug sa iyang atubangan miluhod nga nag-ingon, ang akong anak nga babae karon pagayod namatay. Apan adtua og itapion ang imong kamot diha kaniya ug mabuhi siya. Og si Jesus mitindog ug mikuyog kaniya uban ang iyang mga tinunan. Kapaglaom, si Kristo nagbuhat alang sa tanan nga maminaw sa iyang pulong. Dili lang sa mga tigkolekta og buhis ug sa mga sinalikway, apan ingon man sa mga adunahan og Farisiyo, sa halangdon nga mga Hudiyo, sa opisyal sa kasundaluhan, sa Roma o sa Romanong magbabalaod. Mao kini ang matang sa buluhaton nga akong nakita ang angay pagabuhaton. Ang taas nga matang sa sosyudad na sa likway. Diha sa mga halangdon nga tawo, daghan ang makaplagan nga motubag sa kamatuoran. Tungod kay kini masaligan, tungod kay kini nagakupot sa taas nga kinaiya sa maayong balita. Dili daghan sa mga tawo nga adunay abilidad ang madasigon nga mohimo sa buluhaton sa Ginoo. Mga magbabalaod ug mga pangulo sa panggobyerno, sa mga tawo nga nagakupot og mga katungdanan sa pagsalig og kagahom, naghuna-huna sa mga lalaki ug babay gikan sa tanang matang sa kinabuhi. Nagatutok sa ilang mga mata diya sa mga panghitabo nga nagakahitabo palibot kanato. Ilang ginatan-aw ang mga mabalakon, dili kalma nga mga relasyon tali sa mga nason. Ilang gipanid-an ang kusog nga nagakuha sa matag elemento sa kalibutan og ilang naila nga adunay kusog nga nagakuha sa matag elemento sa kalibutan og ilang naila nga adunay dako og mahinungdanon nga mahitabo sa umalabot nga ang kalibutan anaa sa nagangilit sa makapagpakugang og peligroso nga krisis. Dili nato angay kalimtan ang mga abogado, ministro, senador o mga maghuhukom. Daghan kanila ang mga ulipon sa walay pagpugong nga mga batasan. Dili kita angay nga mobiya sa pagpaningkamot, sa pagpakita ngadto kanila nga ang ilang mga kalag takos nga pagaluwason, nga ang kinabuhi buhing walay katapusan takos nga paningkamutan. Kapaglaom, ang pinakabantugan nga mga tao sa kalibutan dili labaw sa gahom sa usa ka kahibulongan nga Dios. Sa dihang makabit diha kang Kristo, daghan kanila ang mahimong mga ahensya, diin ang kamot sa Dios magalihok alang sa uban nga anaa sa ilang sama nga kahimtang. Ang walay katapusan lamang ang mopadayag sa mga butang nga nahimo niining mga matang sa ministeryo, pila ka mga kalag nagsakit uban sa pagduha-duha o gikapoy sa kalibutanon o walay pahulay ang nadala ngadto sa bantugan at tigpasig uli. Magampo kita. Dios ug mahigugmaon namo nga man sa langit. Tabangi kadto mga alagad nimo nga nagabuhat alang sa mga katawhan nga ana sa mataas nga sosyudad. Tabangi nga imo silang hatagan og kaalam aron nga mahimo silang mga epektibo alang kanimo. Sa ngalan ni Jesus. Amen.